Hi guys! Huwag ka na yung tanan. Nagsugos. Family house. Ang duga sa punah dari nawa. Sobra ko si Mana. Kuan. Kuan. Napukadlaw. Napukadlaw. Domingo man si Mana. Dapat kami muli sa Manali. Mo ni kapatas nga ang giingon ni Lixi. Nga. Ako nag-ipo. Karang nay di ipakuha sa mga tao. Nag-ipo sa... Dagay kapatas dari. Unsa karang nay habog man. Nakadakog sidlings gikasliti hinatag ni Ate Amy. Lamis isang kabada sa kay nabura makabot. Enggak make ag bunga. Di man siguro ba ora gatong pilar na kay mo maghabo. Di naman makarot. Human na may namahaw, amo ning panghimagas. Mga bata na dari tul kabuko panahaman. Aw duha di ay. Ang isa nagka. Mukha nga kapatos tay? Ha? Ang hapit na. Ang panghangit mo, papalitan na ang kaya utang sari. Ah, pabugnawon. Mapahinog lang ka, Nay? Uy, nakuha naman din na nalumoy naman di ay. Ang tamis sarap rin kapasasa. Kutsilyo naman ang gagamitan namin, di ko ganahan na rin pilir. Na? Na? Aghabod dun. Kaya mo tulibagbag. Di siya mo street. Agba, kaya street naman nga. Tara na! No, pan ba na? Street ba na? Awa, uni. Lahait na street. Giinang kongres among silingan. Pagabot. Na ito naman katiri sa iyong paglaglaag. Pero okay naman ako. Kung siya rin kay istorya. Kahit tinagad mga dito nga itiman ko. Okay na. Basta kay kasing-kasing puti. Hindi na kasing-kasing puti. Puwa di ay. Gabot na. Gahapon paghanan sa motor. Si Aliana siguro rin tagbo. Dali ano, din tagbo, itus kasada, dali dugan din. Ay, dali na mas dali, dugan man lagi. Di. Doon ko ninaog kaya nagbahin pa bis mayor sa among mga pasalubong. Ang isang nastirig saging. Sa kasipi. Ah, lutuon ni Nay. Yung aslong na paglutuon. Himuog ka ng may minatamis. Naputi nas bingbing. Basta dali ko na siguro ng taradlaw. Oo, kadatlaw. Amo di ay. Tawo. Kung na dayo maligo ka na daw, itimon. Siguro. Di mo rin kadadlaw ka maligo, no? Sana po ka Hindi bunga. pa pa sabon-sabon. Sabon-sabon na, ah. In-order ganito ang angan kay Hanis Tiglaw. Ato mo order na mayor. Kay? Xiangmi. Xiaomi. Mga sabon. Xiangmi. Parang sama na. Para puti po. Nauliulian ako ng kang eh. Nauliwala na. Galing na mo garis lagi. Ha? Naraman lagi ka. Di ka masibilat. Uy, bakit ka? So, exorder ka niya din ko tuloy tayo lahat. Sa mga blang, tasan. May koto na, kaso. Dahil sa tayo, gutunog ko no. But. Uban din na. Nung ba na? Dama-dama lang magkatay. Aguban na ng kato. Oh! Uy, ara ka. Puwahon. Lugo may kamuli tayo sa. Lagi na. Sa barapod. Ino na parang burus. Asa Pag dugi mo uli, burus. Jogging today, uy. Wala ko ito. Sa ning hugasan ha. Nabigado. Diana, Diana. Uy. Ano to juga agi dani? Ano to? Ang sa kabin lang, yung nabilis bing kong katawa kay way kahumanan. Eh? Kapag grabe? Ano ba gitik sa tutut? Hindi ka nga pagsabi di gusto. Uy. Nakita yung imong naong ay, hingga patang mo. Ang black man. Sunblock. Ako, ang Buhol si ito. Hala, wala pantay. Ay, man. Nagni mo na mo glitsum. Yung mukha nga kapatas ha. Hindi gusto ko ikatumang. Mulaga pa. Kita na karoon. Napay kinilaw, Nay. Diya. Itlog ni Romeo rin mo day. Hindi ko tayo ka. Nga na Romeo pa daw.
Lamunin nila. Ini kita ako rin, may wala, bako kay. Tako rin kami yung magigamit na mga. Plus emotion, di ko tanaw lang. Ang tamis ah. Di naman dyan, ako namutbot. Tamis ka dyan. Dugay malagi ka tayo sa. Mga day. Busaw. Nabal. Alam mo na ba yun, that's so doon. Nayo na nayo. Haman na na eh. Masih konflik misal kemarin. Istak lima ko jadi isna aja. Bapak na muna. Hindi siya mo ako pa sa tiyo. Ay, Nakasarap ka. Magkapag-makdo, nakaabot sa bahay. Taysa. Papa si ka Taysa. Ang kung ginamon ko na mo guros. Dugay makamuli ka tiri. Si Alia na, lainan kayo, dugay ko na rin mauli. Isyuhan ako og buros na. Grabe na po kaday. Kasi sabay mo kulit na dito. Mo kulit ito ang laki. Gabon dito mga baji man. Ngayon, ina mo ka na mong buros. Kata tiri. Manong kaya mo ka na mong buros. Dugay makamuli ka tiri. Og dugay din mo uli, buros na. Naalito nga na day. Mga tanya na mga sa istorya. Nakakita si Ronang mga. Kirit si, urog dugay pag huli, ina mo na mong buros. Ano lah? Oh, mga buros ko. Sila nang majo, karena ano kay bata. Hindi ako mga jo bata. Nasa nakatulog mo ito ko sa Manila. Masih kaitit sila magliligar sa tatiri. Mo, lagi ko nang tagbo ng hapon. Nabali ko tawag ito sa tatiri. Yung puli ko na kumabay. Lugay na. Lumingaw na po. Ano na kala? Pagkabot ng lari, imbis na una mo takbo dyan ng mga iro. Si Panda o si Kabang. Kung mo ko may iro ng takbo, si Alia naman, hindi mo ako. Nay! Nasa tatiri. Kasi nanay po doon na minaw. Wa kay wa mo ka nang di mo to ni hunong sa guha ba ba tati di na mo may motor awa man ning gawas. Hindi man ko sa akin hanang. Kabi ko gahapon og gagbata dyan sa bahay. Si Aliana ra. Katog mi. Kasi Aliana naman ito sa gawas. Diyan hag. Abi ko ka walupon ko. Macho kay wakon giwalop gahapon dai. Si zaman si unang natagpuan sa ako din isi din ang purma. Malaytag. Laro si Dagnahong. Kulbaan po ko. Imbes ang muwalap na maginikaran kay dugan ni uli. Ang pagumang ka na hinang na pagsusurabi. Nandiyan siya. Nandiyan. Nas tatiri niyo. Nasinalaw ako na. Habay tiri, nga man gining gawa o man gining naog. Diyan po. Naa sa tatiri ang kasada. Kaya ba po, sa Ayana day, ugdo ka ko na rin mo ulo, sige na nagatang sa kasada. Sige. Sa mga motor, sige kasi na ako moabot. Mamalit siya. Na, tapos manila day, dugay ko muli, day sa aran day. Hindi na ko na maawala po, maihaw na ko na mo, uli. Natin ako sa malalaw po, sa ato na kong limbuil, kaya kaabad sila mula, oy. Hindi yung balik na dyan bata-bata. Hindi na. Hindi yung balik. Diyan na naman. Nalambok lagi panda na eh. Ang tamo ka. Naulihan naman dyan kagid. Nalambok si panda. Ang gabutan mo sa pandatir. Ha? Ang nangyayastura ni mo, di ba? Huwag mo, nakita mo? Panda? Ang gidapin na si Scarlett. Saray? Si Scarlett, manggukod sa manok. Ah, isa. Dapin Gamay. mo, manggukod sa Scarlett. Ijan didagan si Scarlett, di nga naan si Scarlett ba? Dapin ani nga nakadini sa ipagkukod ng manok. Gibad ang natawa lang na si Puan mo kung katawang imo. Basta pa rin. Di, buta ng panda dyan. Ijan gibad lang ang Doon ka na ba ng iro anay? Agar sa panda, doon ka na nakazo. Ako ng iro. pero mamang pa ng kabang si kabang. Unza, sinanay lang may tigpakaon kay... O sige, maguglakaw. Di ba? Pila to ka, kung mong gipalit, ay 15, manang to nakaadyo. Tanawa na uli, nawa ng
Kuha na ganda yung balibo sa mga tail, mga puwa na sa mga tail. Ano yung mga balibo ka na ulian na laki. Tanawa lang. Si Panda, kadto mo pa may mag-vlog diha na si Za. Kato makutsuk-kutsuk tayo nito matumoy lang mayo. Ang zagang kay pangadsuan na namatay na. Isuon ni Queenie. Tan di kay kang kamiral gida ang katawan na kay ang giro magdagandagan sa hari kusina man ko ba. Giro pampanahon nga giro ma. Magkungkuan man sa kusina. Gawas ko ang arang hadlek ka nagnansara si Asto madi ka tunga. Nga masara ton. Hadlek man pati giro nansara. Asto siguro. Mabantay lagi ni Ruha. Sila pa rin to, sila sa ating ina, nagkama sila iro. Malamigan po. Mga hinatan mga imi. Naligo. Ay, ano mo? Mga hinatan ba? Ini ba, imi dito siliti ba? Aw, imi slite. Si imi Valencia. Dawan po ko na rin, Amy Salis. Katong to siliti, si ate Amy Bermas to. Tapos sa mga iro. Why hukot? Why katot? Wow, dahil sa idog ng kagabi na, agalang iro dito na, kaya isa sa bahay ng kagabi eh. Agalang iro, ining mo gabi na, mungkit na, isa das bahay. Daan naman ang hapin nga na, ano sa bahay? Sa kwarto po. Maso na lang sa bahay, isud. Mazo no pray nga na kayo na yung kasal na may mo. Hangkam. Mo. Muta ba voltos gawas na tao di mo ta Siyempre, si Za, ang nga natin, isud ko na kang magabi eh. Mo karas-karas mo duwa may manat. Oh, At ang suwat ang sud ng gabi, sa mga alam ba? Gawas mo gawas. Ang damang hapin na ng taas, yung hidanan. Ang gali putangan na may mutang pangkasud. Day, umulo kayo pag ulit, day. Ato ko yung nagburas ha. Ay mabusaw ha. Kung ang paliksi, tubig po doon sa kabaso. Buot tabi ito paliksi, ikaw may ang bata-bata. Uy, hurot ni Sudi. Ay, hurot na. Salamat, Dang. Mahal na ba niya tambawa kaning kuralan. Ang panguhang tanan kay maglibog na ko. Panguhang ito ng isang Panginoon kay ugang sa usahon. Hala, unod ni Sudi. Ay, Ano? Na isa. aduh ha pa di. Oh. Ang ipanggawas daan kayo, ang sasahon ng kuwan, mag-ibog naman ko. Basin dyan madubli nag-inom ba? Muna pang kuwan daan ang painunan, ang patang sangpad. Oh, Kaya rong- sanaan. O ano ka, mag-usa-usa ko na nakuha, inom dyan. Kalipat ka. Makalipat ko. Dito, nanaw sa ani mo. Ada pa isa day. Blood thinner. Hindi man din yung tambaw kalimutan dyan. Asa na tama, magpa na po ka tuloy ko. Wa po ko nakapatuloy ko gutro. Tugdog silpon ha, ang silpon man kalang rin mo kong gabi. Kaya di silpon gabi na galag. Ano? Tay hinog ka pa to na duha ka buok nay. Madto ko sila Florami karon kay magbantay ko ni Dalton ugma. Ang patilawan si Florami sa moron nga gihimo ni Ate Liing dito sa Liti. Para makatilaw ko sa moron sa Liti. Naay moron dari balik ja pero lahi ra maglasa. Lami mo sa tong moron sa Liti. Atur po ko maligo sa ilaha kay Uy agas dari kapungot ang tubig.